Di... Agent Ray, naay mo patay ni mo. Ha? Mupatay? Mupatay? Mao gani Agent Ray, ari ako diri. Kuha ning USB. USB? Kay di ang files diri. Ano sa USB files? Sige na, Sarge, sinyas na ba kay kabutuhon na akong kargada diri ba? Oh, Ako sa galit diri no, kabutuhon ko na ko. Kabutuhon na yung mga diri. Wala. Naya. mga baby girl, excited na ba ka mag-swimming diri sa Bohol Tropics? Excited na ka, ko ilan. So, excited na juga ka, baby girl? So, tara na, mag-swimming na tata. Ay, tayo sa imo. Nakapalitan dito ka. Ikaw sa lang una ka. Ah, sige, mag-una-una sa kudri ka dalikod. Oo. Kaya na po kuya doon, ha? Sige. Ah, sige. Ating, ikaw sa unahan. Sarge, tubagan na, Sarge. Kaya, ikaw rin pa ako nakabakanti, Sarge. Tubagan na ni Sarge. Puti ka may uwa dyan kitubag, oh. Karon kay, wa may misyon. Dili madayon itong pagpapayat, ani. Mga una lang sa ako. Ganas do. Saan nagatingog doon? Hello, ma'am. Uy, saan na? Hello, ma'am. Hello, Agent Ray. Ganas do, saan na ba? Hello, ma'am. Asa ba ka karon? Namin diri sa kwan, ma'am. Namin diri sa mong hideout nga open Anong diri kayo. naman katulog? Kinsa man na nanawag? Sa pa kay makadungog. Hello, ma'am. Kailangan nini mo makuha ning USB na anaho. USB? Ano sa USB, ma'am? Agent Ray, paminaw ba? Ayaw sa to pangita atong bata nga gipangita ni Sarge. Di... Agent Ray, naay mo patay ni mo. Ha? Mupatay? Mupatay? Mao gani Agent Ray, ari ako diri. Kuha ning USB. USB? Kay di ang files diri. Ano sa USB files? Hello, ma'am. Hello, ma'am. Agent Ray, kailangan na jud nimo moari kag Bohol Tropics. Bohol Tropics? Kuha na ni. Keras ka, dili ko mamoy. Wala may kwarta pamiliti, padulugan ka ng palengke. Bohol na ba? Sige na, sa Bohol lagi ni Bohol Tropics. Pagdali na kay masakpan akong ilim. Tagbilaran City na, ma'am. Oh, lagi sa tagbilangan lagi ni. Off na ko ha. Pero asa man ang Hello, ma'am? Hello, ma'am? Asa ba? Hello, ma'am. Hello. Nag-initingog mo. Go. Na, Nya, ang sao man mo na Agent Ray? ako'y mabuhat ang Agent Boyet. Kailangan ako mo atong buhol. Buhol uban ko. Agent Boyet. Wala lagi ko kabalo, asa kong plate, muuban pa jud ka. Astilan, gamita sa lang kwarta sa YouTube. Tama na yun? Ay, still. Happy naman na ilanok to. Let's go. Sige, yan sa mga agents ha. Yan sa mga Agent Boyet, mag-withdraw ako. Let's go. There's Agent Ray, gibiyaan na po ko. Kamay. Mo naman siguro ni ginaingon ni Ma'am Pride nga Bohol Tropics. Nawag sa ko. Hello, Agent Ray. Asa naman ka? Hello, ma'am. Sinsya na kayo, ma'am. Nagabitan ko, ma'am. Gikan pa kog Davao, ma'am. Sakay pa kog barko. Okay, paminaw na ho ba? Adyo palata sa mga security guard. Sige, ma'am. Musulod ko. Pagsud di mo sa lobby, pangita ang room. Agent Ray? Agent Ray? Ay, signal. Pwede na siya. Asa kasi Ma'am Clyde diri? Dagan mo kay kwarto. Pandamay ka nakbridge na baya siya. Diri siguro. Diri na lang. Panawa ko sa man eh. Sige, panawa ka man ako sa duty ka ron. Hello, Sarge. Sa mukha, di ko ka nangyari ha. Kanang susurong ko sa duty ka sa man eh, Mr. Len. Sarge, paminaw, Sarge, ha? Na ako'y nasagap na lasap kong nasimbot na info nga naa daw si Agent Ray. Dili karon sa Bohol Tropics. Usa?
Maulawat mo siya diha. Hinaya lang. Asa may gusto mo mahitabo karon Sarge? Ako na ning neutralize, immobilize, i-organize, immunize, or colonize. Relax lang diha. Hinaya lang lagi ba? Di ka sabot. Wala. Mr. Len, paminaw. Ayaw sa tanggala si Agent Ricky. Kailangan ka na din sa agency. Sarge, sinyas na maki. Kabutuhon na ni akong kargada diri ba? Oh, Ako sa ganit din no, kabutuhon ako nako. Kabutuhon na yung mga din. Wala. Hinaya. di ka may Sarge. May nauntag di magkita among landas Sarge. Kung magkita me, magkita jud me. Kana akong ganahan sa imo, Mr. Len. Kendra, kayo ka! Sige na, Sige, Mr. Len. Ikaw sa'y bahala diha. ako ulit birahan ang lubi. Ako sa ginabirahan sad ko diri.